Maayong adlaw mga kamisyon, nalang ko'y gamay nga reminders nimo. Natong tanan, ikaw nga naminaw karon, diwasan ni kay posible nga makatabang ni makalig-on sa imong pagtuo sa Ginoo. Kung ikaw pod way pagtuo sa Ginoo, kung imo ning paminawon, posible nga makabaton kag pagtuo. Kaya ang Bible nagsulti ang pagtuo nagaabot gikan sa pagpamati sa pulong ni Kristo. Nasayod ba ka nga kining timaylahan sa Bible sa gubat og linog, ato nang nasaksiyan og ato nang nakita og ato nang nasinati makaigsunan, gadunay gitawag humors of war sumala sa Bible og linog sa nakalalayang mga dapit. Mituota nga kini katumanan sa propesya sa Bible. Apan ako mangutana kanimo, mituo ka ba nga kani mo'y usa sa dakong ilhanan nga mobalik na gyud si Jesus? Makaigsunan, imo bang gihimong bahandi? Imo bang gitreasure sumala sa saad sa pulong sa Ginoo nga mobalik gyud si Jesus? Daghang mga tao karon nga siguro murag dili pa kayo anak kaandam kay mawili pas kalibutan, ganahan patas kalibutan, or kaha mawili tas bahandi og sa kanindot sa kalibutan. Apan ako kang pahinumduman, kining tanan na makita nato sa kalibutan, wala ranis kamingking sa giandam sa Ginoo nga maong bagong langit ug bagong yuta. Makaigsunan, akong pagdasig nimo, pangandami nga mobalik na si Jesus ug dapat matagusan nato, excited ta niini. Og mauni ang pinaka ultimate day, the blessed hope nga sama lang sa pagpamilok, makaigsunan, nga kining lawas nato nga madunot ilisa na ni Ginoo sa lawas nga di na modunot. Mobalik si Jesus, makaigsunan, diya sa kapanganuran. Yun ang Bible nga ang tanan nga mga patay nga mito kang Kristo mo'y unang mabanhaw og musugat sa Ginoo diya sa kapanganuran. Og kita nga mga buhi niya itong panahon na, yun ang Bible, sakgawon sa Ginoo. Mahitabo na igala sama lang sa pagpamilok, musugat sa Ginoo og makiguban kaniya sa wala na katapusan. Mao na pinakanindot, walay igong pulong ika-describe niya na sa kanindot. Busa ako muda si kanimo, pangandami ni, dapat malipayon ka. Dapat imong makita karon imong kaugalingon nga angayan bata, takos bata, nga qualified bata nga makig-uban ni Jesus. Makaigsunan ko, akong pagdasig kanimo, wa ko nasayod unsa ka kabisi, wa ko nasayod unsa ka kadautan karon. Nay mga tawo mingon nga murag di ko angayan pastor kay dautan kayo ko. Tikson, wala na gitanaw sa Ginoo. Mo bitaw nay rason nga namatay sa krus Kalbaryo kay kitang tanan bayran niya kay makasasala ta, di ta kabayad sa tong sala. Ang gusto lang ni Jesus nga magpaubos ta ang kuno nato nga kita nakasala, og mao ni karon ang pinaka chance nato, mao ni ang pinaka importanteng panahon nga maghinulsol ta og dawato nato sa Jesus. Ang kuno nato sa Jesus nga siya ang atong manunubos, siya ang atong manuluwas, kay kung wala siya wa gyud tay mahimo kandidato tang tanan ngadto sa pagkalaglag. Si Jesus mao ay hingpit nato nga paglaom, kay siya lang ang dalan, kinabuhi ug ang kamaturan. Igsoon ko higala, karon ang oras, karon ang panahon nga mangandam ka, ikalipay ang imong kinabuhi karon diha na sa Ginoo, diha na sa paglaom sa Ginoo, diha siyang saad, diha sa pagpangalagad. Kung malipayon ka tungod sa kahilayan, malipayon ka tungod sa bisyo ug droga, tanan nga unsay kanindot sa kalibutan, apan ako mingon nimo, kanang tanan mahanaw, lumalabay ra nang tanan makaigsunan. Ang kalipay sa kalibutan mulabay ra ni makaigsunan. Dapat panganduyon nimo ang kalipay nga walay katapusan. Kining kalipay nga kauban nato ang Ginoo. Igsuon, mubo ra gyud kay atong kinabuhi diri sa yuta. Apan nagsaad sa Jesus og kinabuhi nga walay katapusan. Busa ako magpahinumdum kanimo, panganduya ang saad ni Jesus nga maong kinabuhi nga walay katapusan og makig-uban ta niya igsuon sa wala na katapusan. Mahitabo kining panahon na sama sa pagpamilok, madunggan nato ang katapusang tingog sa trompeta nga ang mga buhi natong panahon na, iyon ang Bible, sakgawon sila og makig-uban kaniyo sa Ginoo sa wala na katapusan. Igsuon ko higala, pangandami na, kay mao na pinakanindot nga adlaw natong tanan nga din makita na nato unsa kanindot ang giandam sa Ginoo, unsa kanindot ang langit, langit nga matahom, lunlun bulawan ang atong pagalaktan ug atong pagapuy-an sumala sa pulong sa Ginoo. Igsoon ko higala, lastly ako pahinumdom kanimo, kaning kalipay nato dis kalibutan, labay ra ning tanan. Busa ako mingon kanimo, panganduya ang kalipay nga Dios nun, kalipay
nga kauban na natong Ginoo sa wala nay katapusan. Karon ang panahon magreflekta. Tangawa ang imong kasing-kasing, tangawa imong kinabuhi. I-examine imong kinabuhi. Angayan bata. Mahimo lang tang angayan kung si Jesus naghari na sa atong kasing-kasing. Mahimo lang tang angayan, mahimo lang tang takos nga moadto tas langit sumala sa saad sa Ginoo. Sa diyang si Jesus naa sa atong kinabuhi. Siya na'y nabuhi, di na kita. Namatay na ang atong daang pagkatao. Matod pa ni Pablo, I have been crucified with Christ, and I no longer lives. The life that I live to the Son of God. Sa to pa, ang imong kinabuhi karon, magkinabuhi na diya kang Kristo. Dili na sa imong daang pagkatao, dili na sa imong naandan. Kaya ang atong naandan nga pagkatao, mao tong pagkatao sa pagkamasalaypon. Nahugawan ta, makasasala tang tanan. Apan kung si Kristo Jesus atong gitugutan nga naghari sa atong kinabuhi, nga mopuyo sa atong kasing-kasing, maoranay pinakanindot nga mahitabo sa tao tungod kay dunay garantisado nga usabon na Jesus ang dagan sa atong kinabuhi. Usabon na Jesus atong una-una ug atong kasing-kasing, muliwat na ta sa kinaiya sa Ginoo. Igala ko, igsoon, salamat sa iyong pagpaminaw. Kung buot ka nga mangandam, ayaw na pabutag ugma karon ang imong pagpangandam. Ang paghinulsol mo gikinanglan nato karon, ug ang pagdidikit sa atong kinabuhi, ang pagtugyan sa nahibilan natong kinabuhi, ug mahimutang decided, intentional nga desisyon nga mga lagad na ta sa Ginoo. Igsoon, salamat sa pagpaminaw, salamat sa imong pag-share ani nga video, salamat sa imong pag-like, salamat po sa imong mga comments. Kung naman kay mga prayer concern, malipay sab ko nga moampo niya na. Dalay ko ng Dios ug maayong adlaw. Bye-bye.